Naglisod jud kog maayo ba? Unsaon magyud na ako ni oy? Pahita gyud ni mahigugma. Di gyud lalim. Finally, nakakuha na jud kog tuba. Pero dili gyud lalim. Unta iyahan akong sugton. Asa mo nang awat sa akong tuba? Naadiha pre. Paita gyud aning mahigugma ta sa usa ka lalaki oy. Buhaton gyud nato ang tanan para lang gyud sugton ta. Akong legs nadaot na gyud sa mga sagbot. Pero sige lang, laban. Makuha ra lagi siya. Naa baka siya karon diha no? Daghan ba jud kay iro? Pero bahala na, iro ra na sila, nahigugma ko. Brad, lambi kay inog tuba ba? Mao ganino nag-cravings pugog tuba. Unsaon man nato ni? Tuba na iyang gusto. Basic. Hey baby, Honey Bunch, gusto ni mong tuba? Ano po ka dire? Yes, baby! Ang pinakagwapa nga nahigugma sa imo. Dam, ngano na ibog magkasa akong igsuon nga bati man kay nagnaw? Well. Class E, walay kapariha. Tol, di ba nag-crave dag tuba? Na ako'y plano. Unsa man na? Unsa kaya nilang gistoryahan nga di man gyud nako madungog? Hi miss. Kanang, di ba, gusto mo jud kunin mo no? Kanang, pwede favor? Oo, unsa man na, andam nako buhaton para sa imo nga. Cause I'm your genie and your wish is my command. Da, garaa oh. Kanang, kaya ko ni mo kuha ang tuba? Aw, tuba ra. Basic, dali ra kaayo na. Kanang, gusto man ko na ako nga ikaw mismo mo sa kasalubi unya mananggot. Ay hala, basigwa ka kabalo. Nga dati na kong mananggutay sa una. Brad, basig mahulog na sa lubi ha? Brad, mas okay og mahulog ni sa lobe para di na magsamok-samok sa kuha. Dam, kanang naapay isa. Di ba og mag-inom tag tuba nga need man na siyang pulutan. Nga nag-grade mo kung kapayas. Oy, pwede mo sa kakag kapayas? Aw, kadali ra ana. Karaan akong manakahay og kapayas. Pila ka buki mong gusto? Kanang ug unsa ra gyud makaya nimo, maora pud ko. Okay, darling. Wait a minute and I'll be there. Asa ka ko mangita anig lubi nga naituba no? Pwede na baka ni mga lubihan no? For sure na ni tuba. Paita gining mahigugma ta. Buhato na to ang tanan para lang gid sugton. Kaya ra lagi ni para sa akong Prince Charming. Naglisod jud kog maayo ba? Unsaon magyud na ako ni oy? Wala pa gyud hak-hak. Para sa iya ha. Kaya ano na ako? Pahita gyud ni mahigugma. Di gyud lalim. Finally, nakakuha na jud kog tuba, pero dili gyud lalim. Unta iyahan akong sugton. Wa na jud koy kusog manguhaan ni kapayas. Unta tama na ni sa iyaha. Ayo. Putik ka man, ibalik yung chika oh. Nakakuha ko yung tuba. Brad, nanatong gi-cravings. Sige Brad, pasudla dire. Dam, sunod daw dam. Hay, salamat. Kay gikapoy na yug ko. Sige dam, lingkod ra dam. Ibutang ditong tuba. Kanang, asa si Prince Charming nako? Prince Charming nimo? Tuara, kauban sa gikawatan nimong tuba. Asa mo nang awat sa akong tuba? Naadiha pre. Impas na pug ko.